Ang Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios. Mao ni siya'y gigamit sa Ginoo nga mukuyog sa iyang pulong nga mao si Jesucristo sa dihang gibuhat niya ang tanang kabuhatan sa kalibutan, sa langit ug sa yuta. Gigamitan niya gahom, mao na gitawag og creator. Kay wa siya magamit og raw materials paghimo sa mga butang, apil na ng imong tupad, gibuhat man as Ginoo, wa siya maghimo og gamit og raw material, iyang gidritso og mugna tungod sa iyang gahom. So gamhanan ang Espiritu Santo. Nya kay gamhanan man dunay mahitabo kung present siya. Munang ningon ta sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa yuta. So kanang pagbag-o sa naong dili na kinahanglan og cosmetics. Kay kanang cosmetics di man na tinuod, tabon-tabon ra man na. Ang makabag-o gyud sa naong mao gyud ang gahom sa Espiritu Santo. Nya unsa may gamiton sa Espiritu Santo para mabag-o ta? Iyang mga gasa. Ang tao tagaan niyag daghang gasa. Lain-lain lang, depende sa tao nga iyang maganahan ug hatag. Mo nang niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa, ang Espiritu Santo usara pero gitagaan niya ang mga tao og lain-laing gasa katakos pero gikan ra na sa usa ka espiritu. Ug unsa may tumong aron nga bisag magkalain-lain ta magkahiusa. Magkahiusa ba? Hilingay imong tupad ingna wa ron maggubot imong kinabuhi. Nawa naggubot. Gubot man gani imong naong, imong pa bang kinabuhi, no? Daghan kay rong naggubot. Og nganong maggubot man nga naa man tay Espiritu Santo nga mao'y maghatag og kalinaw og kahiusa kay naa say espiritu sa demonyo. Kung gamhanan ang Espiritu Santo, gamhanan sad ang espiritu sa demonyo. Hilingay mong tupad ing nakinsaroy ni sud nimo. Kinsay ni sud nimo, Espiritu Santo o Espiritus demonyo? Kinsay mo claim dinhi nga pader ang nisod nako Espiritu Santo, taas ang kamot. Ang di mo pataas, automatic sa demonyo na na. Kamong wa mo pataas, Espiritu nas demonyo. Unsa may gasa sa Espiritu Santo? 7 ang sentro, 7 ka gasa. The 7 gifts of the Holy Spirit, mao ni siya i-activate panahon sa confirmation. Narabate pagpangonpirma din padung sa tong pista karong July 17. Mao na i-activate ng 7 gifts of the Holy Spirit. Kinsay nakasag-o ninyo sa 7 gifts of the Holy Spirit? Asa kamot? Usara ka buok. Pasabot ang tanan pulos gisudlag demonyo. Ngano man kay ang demonyo do na sad siya 7 gifts, ang 7 capital sins. So kung ang masud nimo demonyo, espiritus demonyo, mga sala ang imong buhaton. Nya kung musud gay nimo Espiritu Santo, mga maayong hiyas ang imong buhaton. Mao na daghang nanimba karon samot nang wa manimba, nasudlan sa espiritus demonyo. Bisag unsaon pa na nimo pagpa-exercise, basta pabaliko na nimog sod, wag tang gina. Hastagod usahay ang exorcist, kana makapapahawa og daotang espiritu, masudlan pag na og demonyo. No? Mailhan na nimo kay matud pa ni Kristo, mailhan man nimo ang tao pinaagis iyang mga buhat
So, kung sa'y buhat niya, mga sala gani, espiritus, demonyo mo ni sood niya. Kung mga mayong hiyas, nga naa naigo sa 7 gifts of the Holy Spirit, Espiritu Santo nang nisod niya. Sige, atong soyag mention be. 7 gifts of the Holy Spirit. Tagaan lang tamo og iyang hint ka ng mga abbreviation. Walk, CPFF. Walk, W-U-K. Walk, nya C-P, nya dayon F-F. Unsa man ning W? Wisdom. Unsa man ang U? Understanding. Unsa man ang K? Knowledge. Unsa man ang C? Counsel. Unsa man ang P? Piety. Unsa man ang F? Fortitude. Unsa man ang sunod nga F? Fear of the Lord. Katong nakatubag, pwede na mo mamatay. Natong binisayon. Kaya para maka tugkad-tugkad na gamay, ang wisdom, kaalam. Kanang kaalam, makahibaw ta sa kabubuton sa Ginoo. Di man na madag knowledge ang kabubuton sa Ginoo, kaalam ra na. Understanding, kanang pagkamasinabuton. Kana bang makasabot ka sa imong tupad nganong natug nga panahos humili, mosabot ra ka. Kana bang dali kang makasabot. Understanding niya ang knowledge, kanang kamao kang mo discovery, kamao kang mo cut-on sa mga mysterious kalibutan. Mao na rong nakadiscovery na ta nga ang sakyanan di ay pwede ra di ay kuryente, wa na di ay gasolina, charge na lang. Nakadiscovery ta nga pwede di ay ta magtinawagay bisag wire, mao na ang cellphone. Nakadiscovery ta nga pwede ra di ay nga iliso ng genital organ sa laki o sa babae. Pwede ra di ay og patio ng bata sud sa tiyan, mga knowledge man na. Gasa gyapon na. Nya dayon ang counsel kanang kamao kang motambag. Di ba normal gina na maghilak-hilak mo dool nimo, naamo jud kay ikatambag. Mao na siya ang Espiritu Santo. Mingon siya, gibuwagan ko sa kong uyab, di ba? Mingon man ka, Jesus, move on, oy, move on. Mingon sa dang pari, gibuwagan ko sa Madrid, sa Jesus padir na daghang kolekta, okay ra gyud kay na. Mga counsel mo na. Onya, ang sa tungosan? Piety. Ang pagkamaampuon. Kana magsig rosaryo, namaga ng tuhod og rosaryo, siging nobina, simba, mo na sila piety. Mga religious practices ba? Inighumas misa, napay tulo ka nobinahan, siging nobina, nga inigabot us gawas, libak dayon. Sagdi lang na mo sa siya piety. Na siya. Nya dayon. F. Fortitude. Kanang fortitude ang kalig-on. Usahay ingno na siya nga kaisog. Pero kalig-on. Kana bang dili ka magpaling-paling, di ka mahadlok. Di ka pwedeng hadlokon. Mo na gigamit sa mga martyrs na bisag giputlan sila sa liog, gitorture sila, wa mag-usab-usab ang ilang desisyon. Nya dayon ang fear of God, kanang kahadlok nimo sa Ginoo. Nganong nahadlok man ka sa Ginoo? Kay naaman kay wisdom ug nituo man ka nga ang Ginoo nagtan-aw nimo. Ang Ginoo nakakita nimo. Munang mahadlok kang mubuhat og dautan kay naa kas atubangan sa Ginoo. Mo na fear of God. So kung naa ni natong pito, sige ko na be, kamo ko na recite. English usa. Ready? Go. Na og naataan ng pito, maglisod og sod ang 7 capital sins. Basta praktison tanang pito. Maglisod og sod nato og makasod man mawa dayon. Munang minus kag sala. Pero di ka mo practice aning pito,
purting aktibuha sa 7 capital sins. Unsa may 7 capital sins nga gikas demonyo? Paligas, ang iyang abbreviation na Palegas, P-A-L-E-G-A-S. Ang P, pride. Ang A, anger. Ang L, lust. Ang E, envy. Ang G, gluttony. Ang A, avarice. Ang S, sloth. Unsa may Bisayaan ang pride, garbo, kanang ikagay masunod. Ang sunod, anger, kanang magsikag kalagot. Usahay, bisag way hinungdan, maglagot ka. Unya, ang L, lust, biga, or kaulag. Ano bang, bigaon kayo nga laki, magaon kayo nga babae. Gusto kayo siya, biga-biga. Ana. Unya, bisag mga tiguang na gani, mga buangon gana sila. Bisag pare, ana. Unya, ang E, envy, kanang sinasinahon. Kanang magsig sinasina ba? Envy. Naasa diha ang jealousy, appeal jealousy. Nya, dayon ang gluttony, kanang pertigyong makakaon. Kaon. Bisag daghan na kay maintenance, kaon lang yapon. Kaon. Na, di ay tulo ka buok boxes diri para maintenance, ala kaon sag maayo. Mao na, gluttony, kanang patuyang ba? Why limit niya ang avarice, kahakog, kanang angkunon, hapitanan, angkunon, apil ng parkingan, diha karsada, himuon pang parkinganan. Ana, mangangkon ba? Mga yuta, angkunon, ana, siging pangangkon, hastang dili ila angkunon, mao nang natay graft and corruption. Niya, ang sloth, katapulan, tapulan ba? Kanang gusto lang pahayahay kinabuhi. Magsigig unya-unya siyang trabaho. Nyalang na. Sloth na siya. Nakaron, kanawa ko no imong kaugalingon sa atong gihisgutan. Nisod ba nimo ang Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Gilingay imong tupad. Ingna pila ka raffle ticket imong paliton karon. Ingna ba na pila ka raffle tickets imong paliton karon. Nya moingon gani sa wa jud koy kwarta. Unsa man na? Avarice, kadaw, no, kadaw, kahakog. Ay, dili mo share sa kwarta. Naigo na ka. So, ipalit man ning pagkaon. Ala, gluttony. Igo na ka diha. Pero moingon gani ka, ihurot ko ning palit akong kwarta ron para raffle ticket. Unsa man na siya? Gift of the Holy Spirit. Unsa man nga gift? Naadiha ang wisdom, nakasabot ka nga kanang kwarta, makadaot gyud na kundi nimo ihatag. Nya naasa diha ang understanding, nakasabot ka nga ang simbahan karon nanginahanglan og tabang. Nya naasa diha ang unsa man? Knowledge nga pinaagi anang imong pagtampo-tampo, mabuild ni natong atong mga project karon, ug way kwarta dili sa ni nato mabuhat. Ana, unsa pa gyud? Nasa diha ang fortitude. Kana bang di ka mahadlok, mawadaag kwarta basta makatabang lang ka sa imong isig katawo. Kay daghang kay nato hadlok ay way kwarta. Ana. Unya unsa may resulta kung magpuyo ta niining gasa sa Espiritu Santo? Kanunay naa ang kalinaw, kahiusa ug kalambuan. Mo na ang simbahan nato sugod atong tuig 33 ni lambo hangtod karon naa lang gyapon nag-anam pagyud kadaghan nilukop na sa tibuok kalibutan nahimong Catholic. Ang meaning anang Catholic kay malukpanon, universal. Tungod na sa Espiritu Santo. Nganong nangabungkag maron ang mga panagtiayon, daghan man ga divorce, daghan man ga separation. Ngano man, gipasod man ang Espiritus Demonyo, nakalihok ang dautan. Nya wanay nagpractice anang piety. Kanang piety ba ang pagkamaampuon kaysa man dinhi ga rosaryo, pamilya nga nagrosaryo gyud kada adlaw. Taas ang kamot, pamilya ha? Pamilya ba? Oh, tanawa, kamong tanan nga wa magrosaryo,
Wa na, gisudla na mos demonyo, kay kanan pagsigig ampo, ato man ang taming para di kasud ang yawa, nga di ka magampo, aso day yawa. Unya, atong tanawon sa dako nga scale, sa ato rong political situation sa atong nasod, kinsa kaha nila ang nagsunod sa Espiritu Santo o nagsunod bakas demonyo? Ang Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan's Group? Adi na lang tamingong Pinklawan, kay naghiusa naman ng Pinklawan karon og Marcos sa pagkakaron ba? Gahiusa sila. Ato na lang ingnon, Marcos Group, Duterte's Group. Mao naman lang na roy moral silang nag-stand out silang duha. Sige, kinsa ka nila ang gisudlan? Unsa kay nisod sa mga Marcos Group? Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Unsa kay nisod sa mga Duterte's Group karon? Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Kamoy analyze. Simple ra kayo. Kung ang sala midaghan sa atong nasod, ang present administration gisudlan og demonyo. Midaghan ba ang dako yung sala sa atong nasod? Mga labing minus tulo. Minso lang kong tulo. Una, graft and corruption. Unya, drugas. Nya, insurgency. Kaning patay, ambos, mga inana. Ikumparar ko no ang panahon ni President Duterte sa iyang administrasyon, o no man to katuig, sa first 4 years ni President Duterte, unsa may atong nasinati, ug sa first 4 years karon ni President Marcos, unsa may atong nasinati. No? Kinsa Manila aning duha ka administrasyon na mo'y nagbangi karong panahon na ang naghatag og dili gyud ingong perfect, ay la pangitag perfect kay politikago na. Kinsa may nakahatag sa atong nasod og kanang ni-increase ang kalinaw, ang kahiusa ug ang kalambuan. Unya ni minus ang drugas, ni minus ang corruption, ni minus ang insurgency. Ay na lamog tingo. Analyze lang. Nya mao nay atong tan-awon, ug mao nay atong suportahan. Mao nay atong palambuon. Kay kun atong papadayonon kining gisudlan og demonyo nga administrasyon, mosamot og kahugno ang atong katilingban. Kay gubot, na ang drugas, na ang kawat, na ang insurgency, mahugno ta. Dili lang sila mo'y mahugno, kitang tanan, apil na ng mga bata nga inyong gidaa karon. Kanang inyong mga anak. Unsa man kay kaugmaon anak kung kining kinawatay karong nahitabo nga trillions of pesos ang gipangkawat, unsa na malay gamiton anang inyong mga anak? Wa ko'y anak ha, kamo rin na. Anak. Huna-huna, anak. Muna mag-ampo ta ng atong mga leaders. Kunsaran sa Espiritu Santo. Ya kita sad kunsaran sad ta. Din ata magpailad ana mga demonyo nga mga leaders nga hakog kay kwarta, nya kusog kay manghatag og kwarta panahos eleksyon. Manghatag gani nagkwarta panahos eleksyon ang usa ka kandidato o kandidata sa politika, i-automatic na natog ingon kini gikan is demonyo. Dili gani manghatag og kwarta kung dili magpakita siyang plataporma og sa iyang agi nga nakaayos katilingban kana gikanas Ginoo. Way lain sukdanan nakakita na ta karon mao na si Kristo kontra niya ang kwarta. Kanang nagbahal sa kwarta kaaway na ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Ang nipatay ni Kristo sa kalibutan o sa iyang pagtulunan, mao ang kwarta. Subo palandungon, ang Pilipinas, 85% Christian people, pero gibuang ta aning kwarta.
Ingka ikaw pa sige ra ba ka pangitag kwarta? Sige, ihatag na tanan ninyong kwarta. Di ba mo nindot ning atong katilingban? Lahi ang taong nahigugmas kwarta nga daghang kwarta. Kay nga naman, mubati ang katilingban. Kanang tao ba nga nahigugmas kwarta niya, daghang kwarta, patay gyud ang katilingban. Pero ang taong daghang kwarta, pero wa mahigugmas kwarta, mulambo ang katilingban. Maunay gusto sa Holy Spirit. Ayaw pag tinapulan. Wa makasuguas Espiritu Santo pag tinapulan. Di sa ato pa, mo income ka. Pero ang gusto sa Espiritu Santo, ipanghatag na, ialagad na sa mga kabos, sell everything you have and give it to the poor. Sige, last na lang lingi si imong tupad. Ing na, ihurot ko na ni Roghog sa kolekta. Nya, kuhaon patunakong tuas amo kay akong ipalit og raffle ticket. Ana ha?